Ya, Unsa may mo toyo? wa mi panihapon ron ya. Mayo kay labot anak ta. Yo, Oh, unsa man? unsa man ang istorya ha? Oh, unsa man istorya ang panabi ko dito pala hubog ko? Kasi Ha? may nanabi, wa man ko manabi. Unsa mo manabi nga? Ging na mo kunin mo niya. Ging mo kunin mo dito sa atong mga silingan nga. Siguro ko gubog-hubog. Nga naman iwo din na gasto. Wa ko nanabi oy, kinsa kay nagtabi ana? Ano manabi magugubog-hubog ka nga imo man na, wa man ko labot ana. Kinsa ko magtabi-tabi oy kay basig nakita na ka sa mga tao sig gubog-hubog. Ay pag ginana kaya ko asawa dito perting sukua kay ging na no, siguro ko gubog-hubog. Ito nga naman magubog-hubog ko inyo na gasto. Walay ko magtabi ana, basig ang mga tao rin nagtabi ana sa imo nga nagubog-hubog kasi sa sila kagahubog dito. Kita may imo kuan, Kumar may igsuon nga. kita may imo damayon. Mangunay man mo sa ako. Diyon man kata mo. Wa di ko nagtabi ana nga naghubog-hubog ka. Kanang hubog-hubog makita ka sa mga tao hubog ka na kay ikaw ragi buhatag istorya kay Dili, maghubog. balag ang lain tao mo. Ang lain tao mo. So tinili lang ka mo. Na, Ta. kaisog naman taon nimo eh. Wa mo ko magtabi ana. Ay pag istorya ng Ay sa paghubog-hubog dito hindi ka kanya nga na magbuot man ka. Kung maghubog-hubog ko nangaili ko sa inyo. Nya ako din mo pasingalan. Wa mo ko Ikaw ko nagtabi. Wa ko nagtabi-tabi ay magsikog sunod sa inyo. Kung maghubog-hubog ka unsa si labot na ko ana nga magtabi mo ko. Unsa man taong ka oy? Di pa ka mo angkon. Sunod dapat si makadungog og surya nga. Panabi ka po ko ninyo ha. Na. Di ko magtabi-tabi eh. Ikaw ra na dito. Bantay mo sa ako. Sa mintuhan na oy. 3 days later. Ya. Ya. Oh, unsa man? May hapon diha ya. Oh, may hapon unsa may mo toyo? Kuan lagi ya kanang wa mi panihapon ron ya. Mayo kay labot anak ta. Tungod nang adlaw ni Arikap tinimi isuga. Nya karon wala kay panihapon. Unsa naman ni nato ron? Silo alang ko ya. Eh, nadara man ko ato sa kainom-inom kog gamay ato gid. Wala gina. Kay magsige man mo inom-inom. Nya og narabay tabi nga ingnon nga palahubog mo kita ni pasingalan. Nya way panihapon. Ya, naka kuan ko ato ya lahi gid nagtabi ato ya. Silo ang ko ya. Nya way panihapon aris ako. Pangita mo inyo panihapon. Mamong ko lain kaduolan gid ya ikaw ra man. Asa mo kumuduol adto kumuduol sa lain tawo nga an igsuon man ta. Nya, adto kumuduol sa lain tawo, di man ko kasiguro dito. Wala lagi. Nya ang imo kaisog sa una pagare. Wala lang to. Di Ikaw mo sige mo dito. sila lang ko ya mo. Mga ako lang gud kuan ya nga. Siluon ko nimo kay tao ra man sad ta. Sayo man ta. Sayloon boy. Way pa saylo ni. Kay kusog ka maningan. Wasa kay bugas diri nga. Di lahi gud ang istorya ato ya. Katuding usa na to kasilingan. Wasa ko'y bugas ikahatag sa imo. Kay wa sa ko'y bugas. Pareho ta ani. Wa pagi ko kahangyo sa imo hayam mo ingon kanang koy bugas. Mo kay panihapon. Unsa may kuan di bugas gyud. Nya wa mo ko'y bugas. Di basig naay kwarta. Pwede pa man tamang naro may baligyas dool. Na samot. Bisag mga Kasi kwartahon ako ron. 150 lang ya ba? Na wa adyo kay kwarta. May nang imo kay inom-inom ra. Unya iguman og naitabi-tabi kita imo pasingalan. Law ay sa inyo batasan niya, di man sa taga siguro sa inyo ha. Huh? Taon kay. Kamo ra maigsoon gadi mo maka di mo Aw makapasiguro. nagkanaon na nagkakaron. Samtang gibuhat nimo sa ako kuto nang adlaw. Kanaon na naligid Di ka. kay nadara Wala, man ko ato sa ako emosyon gud. Ayaw pag buhat og daotlan si migsuon. Isa kung sa nato kahubog permanente gyud ang ato kuan dili tay kay maginisog na ta kung nay mabating istorya di nimo klarohon. Diyan, nalilimtan ato Unya na. anda mo panikson gid ay. Ato na nakalimtan naman ang agi. Yang ako nga masiguro ko si mo haron. Ang bilayan ka padulungan. Ano siguro nimo nga man sa koy kwarta. Mo koy kwarta ani. Siyang 150 lang bigin. 650 taon ay. Kung kuha na ba ya kanara bang mga tao nga biging hatagon niya, tagaan sila siya gracias Ginoo. Oh, tinuod man na unya wa mo koy kahatag. Tagaan na siya kanang mga parehas nimo mohangyo ko sa imo haron niya tagaan ko nimo. Kanang kuan jud ka kanang
Tagaan jud ka grasya gid sa Ginoo ana bisan nanay mo batasan. Oo. Kung bitaw, taga grasya niya. Wa man tay kwarta. So, dili ta kasiguro niya. Wa gyud, wa. Lawa ay sa mga batasan niya. Di man siya ta kasiguro kagamay ra na 150. Ako sildo ugma pa. Unsa pauli na to, pauli na to. Pauli. Samtang ko eh. Ugma pa ko sildo.